Enggak pumat. Kung ayaw, magiging mo man, andam. Balin yung na ron. Yun lang. Interview ba dahil? Hello guys. Hello guys, this is Eric Hilot of Daegu City. Tawad also Mindanao Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with healing. Ayan, hello po sa inyo. God bless po sa mga viewers. Shout out po sa first viewer. Ayan, may ngapon ma'am. Sa itong pamati. Ubak lagi. Ubak. Ako upo ba? Ano kaayo? Gahil siya. Medyo siya. Dili sakit. Last week dyan ni nagkalentura ko niya. Nawala raw nun siya niya. Okay ra. Dala-dala lang na ako. Pero naabot siya doon kasi man na nagpupot siya ako. So, dito. Pero nagkainom kay tambal lang siya man. Ginom. Hinigin ako laing doon kaya. Bugna akong lawas. No, may kondisyon. Wala ko gusto. So mag-ayaw mong ubo mag 2 weeks. Ah. Unya, nanakit na ako ang mga ribs o inubo. Karang ining ubo. Oo. Sakit yun. Mana na, mapiktahan na. Sige, kag singot. Tingog yung ginawa. Ha? Tingog dito. Okay, ang kuwan ra ba Wala na siya'y tingog, pero wala mo Pero wala pa iring. Naan na siya. na nairing na, testing atong nagi. Tingog Kalagutag siya, gud. iring na gito. Kuha na gid tayo. Bisa may mahilot na to Mo lang siya, helot yun siguro. Tinangin na. Pero wala ka mag-nebulizer or kuan Nagkuhan ko, kanang ta isa pero wala man yung talaga. nebulizer. Hindi mo kaya pagkukubo. Dili kutas. Okay, kasi nga nung pag-ubo, medyo mag-abot imong mag-abot ang kuan, mag-abot ang ginhawa ba sa ubo. No? Sa pagkilain gawa sa ubo, sakit na mga Ulo. ribs and kuan, Ulo na ko. Ano, nagalabad pa ako. labat ng ulo. Bilang ko sa ubo ko na. Ha? Sipon pod. Sipon pod, subaw. Subaw. Subaw hindi nagsugod. Magod sa subaw. Ulan, init, ana-ana bitaw ka na mo. Sugod dito dali alay. Dili katol? Dili na karon katong una. Bitahan na ron. Daan na. Pero nakagawas na. Sige, So mo lagi na. Pero Bites lang, no? Sige, asa ka itong balay nyo, ma'am? perfect homes. Perfect Homes. Ayan, shout out guys sa taga Perfect Homes, Daegu City. Ayan, Perfect Homes, Daegu City. Og sa labi na gyud sa akong mga suki diha. Nako yung mga suki diha, labi na po diri sa Phase 2, diri sa Pikas Agi. Oh, na ana. Oh, Central Plain. ay Central Plain de. Oh, og diri may agi sa may Central Plain. Awe? sa Tara. Central Plain no, yung murong lusot-lusot lang. No, sige, hello sa inyo ha, no? Na si Ma'am diri atong tabangan kay magduwa ka simana na yang pamati nga ana maupo, subaw, tanan no, nga magsakit na yung ginawa. Okay. Pero sus, ana na. So, ilang tabangan nato mamayo si Ma'am na inom ba sa pagkampo sa Ginoo, no? Siyempre tanan mo doon sa buwan dire atong tabangan mamayo, utob sa itong mahimo lang guys. So ayan. So shout out to sa mga suki diri sa Daegu City Double Store, o sa mga subscribe na ko regular viewers. Thank you so much guys. Nga kung karon lang ka nakakita ng nga video, please subscribe. I-click lang notification bell. Yeah. Subscribe, comment, like, and share po. Ayan. Yeah. Kompleto na ko. Maraming salamat. Nahuman na yun ako tanan mga pamaagi sa YouTube mo. Thank you kayo. Waiting na lang ta. No, basta tuloyan. Sweldo na lang. Sweldo na lang jud. Wala na jud. Human na jud. Stang labara sa ulo. At least sige lang, sugod mo jud sa hinay. Hindi lang kay nato dalion kay basig mahubog to paspasan. Sige tag kadawat mahubog nung tani, no? So ana, thank you so much guys sa mga viewers na ko regular, mga subscribers. Lahat po ng mga OFW nagsuporta sa ko tanan mga thank you so much. Kung shout out na ko ang lima ka mga countries viewers nga nagsuporta sa kuha. Malaysia, Thailand, India, Indonesia, Philippines. Thank you so much guys. So ayan, so maghilat ng ko karon. Ayan, ready na ka. Please po subscribe my channel. Okay, so shout out to Perfect Homes, Daegu City. Di ra, di gusra. Sa San Jose. Ada layo gud eh. Sulod cemetery. Kaya sulod dili cemetery. Kani era dito. Okay na kana? Okay.
So ayan guys, ready na ka. So magsugod ako kilot. Please sa mga regular na ko, please share this video. Love you guys. Ha? Ito yun, kaya nagpakaon sila, itsahan man nila. Yan na sige na pangayo. Pangayo, pangayo. Baligyan yun ito eh. Asa? Ay, akong kalit. Kaya ka pala nito eh. Sa akong classmate ko, 90 lang yan. 190 lang kung sa member ka ba? Oh, kung may vitamins ko ni. O, para sa tanan na. Tanan. So, wala kolesterol eh. Tanan na. Siyempre, ikaw ba Japon, disiplina, Japon. Dugo mo. Ako kang mama mahal mo. At kung magod sa mang, kung baga ka itong nag-deliver, murag ka to sa imong classmate. So nagpatong siya. Fish oil mo ni. Healthy ko ano siya, healthy nga kolesterol. Huwag yun na siya, nindot yun. Kung ko na ka nasin Pero wala may mag-promote ha. Nagawa na. Yung pangita niya online, hindi niya mabalit. Huwag niya siya. 190 ito yung pila kapsul ito. Nagawa na niya eh. Ito naman, hindi kayo siya. Ganyan na, tagko. Pinagyan ko, yung daw sila. Umuban kay isda gig nga pure lang ginataon. Pero kani ang recommend sa uban kanang latuhan og isda permente ba. Fiber mo gud niyo kuan. Kuan lagi ni pahili sa kolesterol sa dugo. Nindot na siya mga pas, mga sugar, mga tanang high blood. May blood gid na men gani. Inom kaya po anak eh. Kasi gamay-gamay kong tiyan. Sabi niyo daw na, uy, dapat na pa. Para maguna sa tanan, Kalabi lang na ako. doon din naman palit ako. Saan ni? Kaya naman kay Power. Saan ni group niya tay? Ha? Saan ni grupo niyo? Sa classmate na. Classmate. Ay classmate niyo. Pero kung dili ka sa group, mahal na siya. Member man, so makapalit ang member, barato. Ha? Dili, lahi ko ang member, ay. Naka-discount. Oh, maka-discount ba? Nasa Lazada daghan ani Lazada Shopee. Pili to. Piki lang ang Lazada, Shopee, piki lang. Parehas, kopya kayo no? Oh, po to manufacturer gyud. Ganun yun na ba? Sen? Kuan mong kuti lang ha, si tayo yung tambal. Kuan may lang itong barley. Na balik. Mahal kayo kung barlek. Iya kay ma-animikon mga presyo. Yun. Sakit ka sa presyo. Magsakit mga presyo. Kaya itong naulo kay na milyonaryo. Oh, kay kuan mong kunang ana ba no? Napurdoy. 14 ba? Iya ang ubos may looy. Pagi buat. Abagal, abagal. Sabi na huwag ikaw pahilot ka. Yes, Sabi na yeah. huwag ikaw. Okay na, deka. Tuluyan sa ginawa di arang-arang. Ano ito ba ma'am? Okay na. Ha? Wala tinood. Idin lang. Sakit ka makutukan ko, bro. Di na ako napansin. Mulo, sahay. Nakaayo di prato niya lagi yung reklamo ba. Grabe dito. Sige, sipon. Stress dito to te. Stress mo, huwag ka mag-asawa. Ano pero nun? May trabaho, sakit pa dito ko. Kamulan kita kita. Nag-anxiety ko tayo, madlok, bugod, ligo. Ano yung kadlokan? So, mo ni kuya, ahapit na siya. Ahapit na kang buwan. Hapit ako buwang ko eh.
Tapos na tumama. Buang-buang ka na. Ini Eric, kadang suap. Isa na may kuha natin ako. Ato, ihuyop raman ka. Pero dito pinakamin ako nga Tinaon na. nasa likod. Kaya nisulod siya, pitik siya. Ano siya musulod? Ito kasunod eh. Musulod siya. Kapag ito, Sa pag- naiabay, hawang abay. Abay. Ang tao mo, selective lang na sa nakimal makapili ng abay sa buha. May kaupat na. Mo ba? Sa moto, dili ha. Ako kuyog siya ha. Nakabito niya. Tinod mo na kanang Sa moto, ha, dili man na nato ipamukos uban. Kung magana na ko na Ano to nang ubaba? protection na siya. Protection. Ay sa kuan man na kanang itong bugo na god. Nya, Diba? unsa man to ya? Yan hawa. Amo ba? Gibutang to siya ha o gi kuan lang gyud. Ako siya, nagkapagday na, nagkapanagday na po. Sige gibutang to siya ha. Dili, nandun siya nagmalitos na po. Naibog ko siya ha. Magdala na ito po. Yo, ilap siya. Wait gamay? Ito yung kamasimutan sa kailangan nila. Nagtadlo na siya. Sabi ako nasa Oh, pinahawa. Yung magkataan eh. Push up na yun eh. experience. Nadyan. Ano yun? Push up yun. Dali na siya. Sulog na mo. Kuan pa lang. Kalau school board dati kanang murag nahulog ang volunteer ba? Para inekuan, mo man eh, kuan mo no? Para po requirements. Nakay murag, Experience. oy nakay ko ano, naa. Basihan. Tagaan mo ka Yo, certification. bikin picture. Hindi pa dali pa sa Da honorarium ran na sweldo apa gyud karon tulo ka bulan. Kasi matingog man na ako na ano. Oh. Yun lang, pagkapos panahon. City man na city. Mana samot laban akong loto. After yan. Sinduhan na. Tinatipang na. Yun doon na inisweldo matigom din makabir na. Pilar man sweldo niya sa bulan na 5 man. Kumen na lang. Ana yun na. Sa wala. Siguro ang bulan anak. Sa Israel. Mahulog mo niya. Dili, binin mo. Yung adlaw lang. Pero ulit ka pinakadlaw. Kumen na lang. 368. Experience gyud nila te. Adlaw. Experience. Minsan, ano, may requirements. Ang gara mo na kumantrabaho mo. Nakay murag kuan ba? Ay experience oh. 2 years dere, 2 years di amas lamang ni kinaadyo kuan ano ba? Dahil ang kayo teoy na. Kuan ba ako sa Corazon sa una no. Interview ko grade 1 na assign. Layo ako kay sa public. Oh, is yung po nito. Dito. Ah, Ito. nikot to. May kay doon rahi daw mo. Uban ka pa tayo. Bunyan nga layo kay Jazz. Siya. Kasi mana na siya ulit eh. Pero magpa-assign sa Digos, kung allowance dire, dito na lang siya daw kailangan. Dahil mo ito, busy ka dito eh. Asa siya na Patay dere. Sa Jazz. Ano lamang lang mo dere all. Oo, kasi ang pamilya. Mora na. Kauli ka dayon. Ya ang difference sa dere. Wala ka, Pwede ka pwede ka dere. ma-emergency tawag. Richard Back up pa no? Kasi di mo taron. Nauso ang kuwan dari kulto. Duty sa kasimana, uwi ko sa kasimana, wala duty. May allowance. Parang layo do, daulo ng jaso eh. Motor siya. Yung wave ride dala. Uy, Tingin ko ana. aso ko batin ay. Bate yun na dugay na kanang motora ko ay. Nya tipid bigay 100. Di po katipid na siya. Kaysa imong motor XR medyo lamang jud. Kusog mo dagan pero So bugay mo kusog mo lala. lala. Ayun, bigyan na siya. Di mo po mabitin ang dagan po sa wave good. Alang yung pati kusog good. Kusog naman gud ako cinta na. Tama na maabot gud. Abot ka oy.
Wala na ka nakadagaya na, balik niya. Wala na siya katuwing dito. Isa pa ka pin. Sa, naanad na siya bibiyay. Ito, bulo itong isa ka kauban nila nga kuhan, fire lang to. Yung biro. Muna Rex, tayo sa na-year. Kanya. Lagi ako dun na. Third year na kang abre. Sekarang pag magsingot, masangit mo na dire. Yang mo na singot ugas ng ugas mo na sakit ang pangyuran, sakit ang hawa, sakit ang batang, singot na nga nasangit. Yung di ay masiguro ko ay. Mga nagay ako. Ay masiguro ko bulol kag Pero sa tubig. pantog, mo daw ko ay. Yan, Mo na yung sangit. sakit ihi ba? Ano ako sa Buti mo, nawala raw Imot ko. niya ako ako. Lumentiyo ko maano nga. Bukan. Init ba kayong giauti no? Sulog daga. Elementary. Kinder pa yung pala sa'yo. Kinder pa ka na sa'yo. Sumunta kayo. Iya, grabe. Bili malingkuhan sa scanan dahil passport. Wala man dito. Wala dito. Ito kayo, mga nag-wal, man. Dili money ka na. Wala, go. Dahil mo suga pa, dahil ka bulan. Kailas-kala, kuwan ka. Nasuka sa ano, sa isda. Wala na kaya, isuga sa isda. Dali na kayo na, order ka ganahan, order, anak. Ano ganahan kang order? Bago may order sa Shopee kay sosyal. Sosyal kaayo. Dali lang nag... Dali na kayo, oray. Ya barato kaayo dahil ka magugba. Tinood na. Kulang kuan lang gyud sa skuan kay deliver ka, nagharap mo kay manong ka. Asa balay ni Kuan? Barato ro guna nga 200 na kape, batuhan ka na. Sa Palawas na Baka nila. ang baratong item, Palawas mamahal na ka nila. sa kuan, Ano, shipping. Ang mahal na Nila sa magana na shipping na may mahal. Pero kung order ka ginaghan makatipid Ah, ka. makatipid ka. Ranang by dozen, ana. Tipid jud ka na. Na maguna sa China, there's digos. Alay oy, Naitubo rin eh. City. patong na. Buwan na Hindi na pa ka naman dito, siguro abutan mo yung tuig. Magwala ka mo sinubulan. Ano yun? Ay sa tawag itlog manok no. Kaya isang bata doon. Sama na. Pagkaon niya, dahil kaya pagulo eh. Lagot lagi kayo eh. Sumutsyo. Ikaw na itlog manok. Ayaw magmanok. Pilaman. Lupo na tayo. Ate ko kay gulay. Uloy. Ulit na. Silap ka. Ah, tumanin ng biyari na. Ayun. Thank you, thank you. Labi ng bligyan na rin. Ikaw di mo ibayan na. Hindi na na. Ako na kayo. May guante, tarong pangita. Ang abot na magunang tarong pangita. God. Wala ko exam sa. Sabot mo ng ginuugod. Ay, daghan nag-ibuhi. Tagaan ka ng tarong. Wala ko good exam atong sakit ko. Tagok eh. Hapit ko na buang gina to ba? At na
Nabuang pagkaroon, ano kansara doon, patig-patig lata. Di, padong lagi tayo. Malog ko tanan ko. Di na ka kailangan din. Ingnan ni saka. Di na ko matog sa mong kwarto. Ito nung sa salap ng di matog. Sila po din na rin. Malog ko mali.